Gilak lagi. Gilak. Hi guys, good morning. Ako na pala si Reverse dahil slim niya. Marang irisong kaban. Sila may lang sa gawa ng panabo ron guys kay kanang kuan. Gikapoy ko labad gang palit to kuan ha kanang nay madhon. Apilig prutas. Tama prutas ah. Tagahan mo na. Malakap na palit na. Kuan. Kanang nay. Mangga? Hindi na mangga. Saging ra. Saging. Saging na? Saging na din. Katong ko ang nanay ha. Vitamins at kalimti. Hindi ko kakatuod sa mga pharmacy. Ano ba dandan? Ito ba siya? Patuod lang mga dandan. Ito na ko. Lin ako. Meanwhile. Ragi sa go pa merkado. Hala. Eh. Ano? Nga, tsaka para sa guwan eh ay. Ay, may balibad. Diana. Like, mati ko taro na sa pamalit pe. Da. Naapabay sukli. Bangos lang eh. Na. Lamo na isda man. Tali raman lagi. Ito may dugayan. Grabe, rito-rito, binti-binti ka. O, pumasahin niya sa. Ito na. Sa Eh, gatos. pamasayan. Gatos. Ado man yung laki sa buong pamerkado kay dali ra. Araw, di mo hapit-hapit na ng kadalanan. Ha? Dali ra man ay suhur. Gaya niya. Dali ka gawin ang tindira. Ikaw balik ka tinabal. Kay kinabal. Napalit, isig, grabe siksiya man yung mga bata. Kasi si matadanin mo ka bata. Marami mga outfit nga. Marami mga artist na. Domingo man ron, guys. Pahuway sa sila-silahang ilang uniform nga. Lunes to Bernes, Sabado. Buwad. Buwad. Sabi buwad di ay. Buwad. Pepan, pelimuel. Tinabal. Hanay ba nang tinabala? Tinabal. Good. Mulmul. Di ko natundan. Nama isa Ano na. ni? Stanley ko man eh. Balik ko ani. Nama isa na. Kana lakatan. Na isa rin na. Na. Biglang liko. Tundan na. Nam lagi si Rina. Ni pa tagig si Rina yun. Bangos na. Abang of the eye. O lagi karni. Nalagyan na. No. Okay, kukuhin ka buhay baboy. Pila man ka kilo? Kurang din. Nangagi susu. Kurang din. Boy. Ito. O basta kay ray panakot. Duha na pagkasaging klase eh. Tundan o kuan, lakatan. Nasa dapat. Maghilo sa ko be. Karing bangos. Sa man bangus duha. Bangos sa dagat. Mga isda man, balik-balik na isda to. Parehas pa, adoro. Ako dari mo ito na eh. Karang saging kuan to. Ni pa itong tinabal na eh. Lami ba tayo tinabal? Nasa na natrap ako. Karoon. Pero ito kagawag nga, ni napalingan sa merkado. Karoon naman ka mahal lagi na. Ang tana. Isa mo na isda ang green man. Mahal na. Kena, order siya. Na, on tete. Tinabal parat na lig. Para sa ito. Para ito na karoon. Isa mo din na isa mo na. Karne, Isa mo na. laga. Hi guys, dahil bata lang pa sexy dia. Napasya na dia, be? Napasya na dia? Asa mo pa daw ng sexy mo? Ke, wala ka day, nadagar makahapit day. Ako sa naman kunin mo. Nani ko na rin. Nani ko. Na? Nalap sa naman kunin mo day. Kaya na bumunat po. Nga napasiksi mo ka naman ha? Asa na yung mga padong? Ayan. Ha? Ayan. Weh? Grabe sa humunta. Grabe, lupigan ko na ako pa ko. Nagkabagha ako panakit kay magluto tag magluto. Mag-iwas ako sa kuan, repolyo. Unsa sa may sakulari, repolyo o kamatis. Bombay.
Pero ikaw na lang may timpla. Tighiwa ara ko sa mga lamas. Katutang tinabal nga daggag mata. Wala ta. Nay mo tanong. Tuman ka dito man. Kana ba itangon? Laga-laga. Wala ra. Mulmo naman ka lang. Mulmul di ay mulmul nga tinabal. Tabangan kay maoro bay na malingki. Ay. Na malingki, mo bay magluto. Ana. Karo gato na pul ara na. Bisa ara ko dan karo gasan. Ito na. Og mga baji pa na malingki arang duga sa kay habat-habat mas okay ukay. Ata ba to kayo kada umili pag mga punda, mga habo. Maado regla kaya suko pamalingki kay dali ra kaso. Wala isa ka oras. Uli naman dito. Ako as dosi. Kaya tabi ko ukay-ukay dami hapit. Sa! Grabe! Grabe ito nga. Grabe ito na. Marami mga beats. Giba na kagandang suot sa merkado ah. Giba na? Imago. Ano na? Mahal din yung mga laki sa buong ko ah. Kay. Pamerkado. Sa may dugaya lang ito nga. Ngayon ang hewa, ginagmay. Gusto nga ah. Nga dito. Nga agad. Katulungan naman po. Minsan po para gliso. Di na eh. Sabaw na. Ito, sa buya. Dali ra sa buon. Dato kayo. Ang hangin patunggal mo. Manganag. Manganag gudan eh. Ay. Ikaw di sa buon ng pamerkado ka lang ah. Kaya naman malingki. Ako nila dahil si kadakao malingki man. Kay dali ra. Kinaluto. Kamu rin, dugay ka daw? Dugay. Kay? Pakuling pakod. Dugay kay magsusiling pa mis mga ukay-ukay. Ngay po, Wala ko langayan. yung mga kailas merkado. Tsika-tsika pag mariso. Langayan po. Mga susigla kay sa gupang merkado na kay dali ra. Wala isa ka oras. Tuging ani, lagi pang limbuhol. Ara kabuutan. Kanang aban, di mo hapit pa siya. Tindira, maksuki na. Ano ni ah. Di na kauli. Wala na tasuwa kami ito. Nagadod. Mana? Sunuran eh. Hukad. Anay. Gisog po ni mos. Kuanay. Tatay sa mga nagpa-merkado. Di lagi, di ka kama mo. Kama mo rin ang magkano niya mo na kama mo malit. Dara pa ito, lunun isda. Di mo pa ito mga panaka nga, di ka mo rin ka mo Eh, bili ko das limul day kay. Di ka mo malit. Masugo man day Ako po. eh. Ang mga anak ko hinoon, no, sa isa mo itong merkado, patong isda ang mga anak ko. Panagsara. Kasi yung palito ko, ano? Wa limul sugo day po do. Ay, Mas limas Manila. Luto man. Ano man ang man. very good sugoon. Kay? Kay, Normal. Kamo. Normal. Una? gapa ka di. Isa pa kanang liwat. Papakal si ano? Liwat ni mami tire no. Ah, hay. Umapakalan kog buhok bi pareha na ta. Kulung. Radyo kami mo. Me? Lado ra bitaw gwapas lik si ana.
Sana all bautan na malingki, nagluto. Natural. Sana all. Natural lang eh. Nay, karugan na dani, sumbagan ako nay. Kay ija raman tanan. Yung mga gabanan. Maglibag magkuig mamalingki ko. Ito nas karnihan. Maganahan apa ko ba pila baka kilo. Isa duha. Dawag hinagtag pa ko. Nandiyan ka na po isdaan. Kalibog ka. Tama tagal isda. Ang na isdaan, maglibag sa daming isaran ni. Kung ko kailaghan na papers ko og nay kuha na dubok. Hinagtag na po. Pero ito malingki sila sa ikaw man ito karon. Di, kawis ko an, ate Ali, kitabaran ko. Balik-balik sa kauban. Sila mo tayo mo to. Lugay lagi ko malingki. Tara. Mo li ganahan ni ko an, itun. Nay, mo li ganahan itun sinabaw. Tito ang palakat sa lamisa. Sino to luwag? Ano pa rin ta? Oro, ang isa. Pislen, ito na sa ito ang ibulinaw. Hala mo lagi, mura man lagi nalata. Nakakain na wala ito, bingar na. Wala naman na hawak ito. Sakto lang. Natugta po na kayo mura paghilaw ang bilang ito. Aktora. Di mo. Aktora. Dai, cheers pizza. Kaya mukha akong flexian. Charan. Hindi ka mukha akuan. Kanan. Ano ka rin eh? Naman mo ito, nabihan. Tatire! Mukha ako tatire. Ikaw pwede na. Siya na ako napad. Kung kayo mo mga Amerikana. Kahit kunti. Ano minta itong diyan na po ano? Gaki. Goon na makasabaw. Kurang tunay. Lakatan. Ikaw kaon na ba? Eh, Tiyaw, daghan. Mami, sabi ako na kumakain sa gawat naman sabi. Ha? Ako na kumakain sa gawat naman sabi. Hindi mo ma. Nabalig ang panilas ang turoy. Nabalig ako na. Napangano mo, kapatid. Si Manang. Pero pang lakaw. Hindi tayo pagluto na, mapapaglakaw. Ano sila nalakaw? Ito, bakit yung makay sa. Isa! Nangilis pa? Ang mga napanood to. Busog na. Busog na ko na. Mga nagburusog sa kabuan. Mawara na ilag. Ilok lagi. Ilok. Pag-edit na mo, mabiling Tao. Naman na yung ilit ito na siligod. Ayun naman yung mga. Sabi? Ilok mga. Kawagin binta. Naman na siligod di ay. Ay, bono na ito. Dari di ay. Dari niya. Ilok na gay. Dari di ay. Meanwhile. Maglamaw. Titibi. Ha? Tigbasa dito sulakos. Ay, sabaw. Kaya gihuwi na siya. Pasak-pasak. Sakto. Sak, ali, irag. Sakto na, sakto. Sa bulig. Tana, lahita na sa kabulig ron. Grabe, oh. Hala, hadlakan man, kulbaan ko. Ay. Mara maglisid. Hala, mara maglisid. Hala, ginoo ko. Isad?
Ah, lubaga naman. Gulbaan mo kong tanaw, naglibot-libot man. Lagubo na ron, lagubo. Puno, apam. Ah! Diyan na lagi! La! Tawag po na tiyur! Yung mga lagi na! Ang mga buga? Grabe unom! Harapan nga sa ka. Mura pag mau. Ito na, unom. Naglabaw may kay. Grabe kong hawa. Parang initag panahon.